Hello mga kapaglaong, maayong adlaw, maayong gabi kaninyong tanan. Kumusta mo? Welcome na usab sa kuang channel. O go for this video, akong i-share sa inyo ang nahitabo ng mga episode sa unsay naa diri sa Hope Channel Cebu. So kini nga topic or kini nga episode amo kong kauban si Pastor James Lee and Pastor Heshbon. Ang among gihisgutan niini ang usa sa pinaka-importante nga butang sa atong kinabuhi, ang pagpili og priority. Kung ikaw wala kag priority, ayo sa pili char. So sa adlaw-adlaw na to nga pagpanginabuhi, daghan kayo tagiatubang trabaho, pamilya, barkada, kaugalingon, usahay murag maglibog ta kung unsa gyud ang dapat unahon. Pero kabalo mo, ang pagpili di og priority mo ay usa ka paagi sa pagpakita kung unsa gyud ang atong gihatagan og bili. Dili man sayon, usahay kinahanglan nato buhian ang mga butang nga gusto nato karon para mas makabaton ta og maayong kaugmaon. Pananglitan, imbis maglaag ta karong weekend or holiday, ato na lang gamiton ng oras para magtuon o magtrabaho kay kabalo ta nga nay dakong epekto ni puhon. Og halimbawa kung estudyante ka, unsa man ang mas importante, ang makakuha og taas nga grado o ang pirmi nga pag-uban sa barkada? Kung nanarabaho ka, dapat ba nga magpadayon sa trabaho nga walay growth o mangita og bag-o nga oportunidad? Ang pagpili og priorities dili lang bahin sa kung unsa gid ang importante, kundi unsay mas importante karon ug unsay makatabang sa imuhang tinuod nga tumong. Ayaw kahadlok mo balibad kung kinahanglan ug ayaw kalimot nga ang pagpili og priorities sa kaporma sa pag-atiman sa imong kaugalingon. Salamat kay sa inyong pagpamina. Kung nakarelate mo, ayaw mo kalimot og like, comment og subscribe. Kita-kita na pud ta sa sunod na to nga mga video. Salamat kaayo kay kanunay mo nagsunod og subaybay sa ako ang channel, hoping nga namo sa maayong kahimtang karon. God bless ka na tong tanan.